Oh, mo na ni Dario. Naog binaog. Unsa ka? Unsa ka? Nagpicture. Kita sa pila siguro ko. Buntag te. Ay, may buntag, ma'am. Mo ni ang lantaw Norte Oro no? Oh, mao ni sir. Pila entrance te? 20 ra, sir. 20. Ay te pa. Di ba dire man to ila William te? Oh, ako na anak si William, sir. Anak ni mo? Oh. Amigo biyamanan niya te. Ay, mas lalo may entrance, sir. Ay entrance gyud ako. Di ako kalusot entrance sa gyapon day. Ito, sir, 20 ra bitaw na, Sige sir. te, blima na oy. Ate, duha mi ka bok te. Ay, duha mi ka bok. Salamat, sir, ma'am. Pwede na mo ibilin sa among tent dire. Oh, pwede, sir. Pwede. Asan ni pwede butang te? Ramdam, sir, be. Ano lang? Ay, Ah, sige, kanila. sige. Okay, pwede pa na. Salamat. Be. Gwapo ang lugar dire be no? Hoy nya na ba? Sige ra ka picture dira. Nice ang lugar no. Picture good ko dito. Kani dira. Sige. Asa ka dapit? Dali na ka. Sige sige. 1 2. Nice kayo. Ay, Grabe. Gwapo ang view dire oy. I love you Hana. Ate wala na minaw. Happy ka be? amo na nilang view dek. Ay. Gwapo kayo ilang bangko be. Picture na ko Mikey. Picture ko. Dito ka. Marky, grabe nagmarki-marki raman bay. Sige, dali. Ipakita ang view ha katong dito dapat makita. Sige. 1 2. Kupaha oy. Tara. 1 2 3. Kita na pud be. Ay, napahindot ng view ko dito oh. Saman. Oh, nice kaayo. Sige. Ano ka? Picture rin nagukon, Mikey. Pak. Pagkita ang view sa likod ha. Ay ragud si Marquez ako abe. Sige na dayon. Ay, kadugay ba ni mo? Dali. Lain mo gud kayo gud ginamarki-marki ra man gud ko nimo gud. Saman mo, ulit na lang ko. Sige na. 1 2. Puti kamay. Isa pa. Isa pa ba? Dali ah. Kaya mo anak ko. Gusto ito picture gani. Na. 1 2 3. Nice kapag smile ni mo eh. Napa dito. Dali na po, Mikey. Bastusa eh ginamarkir ako. Tabla pa may gidunggab. Ay kani be okay heart. Heart be. Dali. Kaya dali sa baba. Picture ko, Mikey. Heart ba? Tik. Lagwapo ni mo. Picture ako dali sa may hagdanan. Pero mo, Mikey. Bastusa gimarkir jud. 1. Kung ano ko ang pinakagwapo nga view ha. Actually ikaw naman jud na pero pangita po lahi. 1 2 3. Nice. Sige, dali sa baba, Mikey. Ni Ano ka, nice. puti kamay kanindot sa view. Dali, Mikey, dali ko sa side. Kuha ang angle ha. Oo. Kana. Wapo. 1 2. Atay kalami. Kagwapa. Na. Sige na, Stolen. Nga ko. Kaya kuha ang view ha. Oh, lagi. 1 2. Nice. Lahira jud nga kay uyab nga Sige photographer na, no. mag-post ako. Lahira ning may uyab nga photographer bi no. Grabe mingaw kay diri no. Dali, nice signal dali. Nice kay ang view ba. Gaya mo post ani oy. Kabalo ba ka nga pwede nimo isinggit imong mga hinanakit dere? Kaya ba comment oy nindot yung gidaghan kaya ka-react sa
View nice mo daw. Nice din. Be, kabalo baka nga pwede nimo isinggit imong mga hinanakit dere. Wala daghan na og likes. Uy, bago pa ganang gi-post. Be, kabalo baka nga pwede nimo isinggit imong mga hinanakit dere. Puti ka man! Ikan pa ba ang niagi? Pwede bang Munsa to siya, nadaot mo tingali to siya. Mga gwapa sa mga bulak. Wala na rabay mo hatag og bulak sa to abay. Pikas. Puti ka may kahana. Ginasukod yun nimo ba kung asa tama na akong pasensya? Ug unsa ko kadesidido nga makipagbalik sa imo ha? Ano ka mga gwapa sa Rose? Pues wala ka nagkamali. Naka sa tamang tao. Naka sa tamang tao nga buhaton ang tanan para sa imo. Magka-okay ra gihapon ta. Good morning! Be. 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 Be, alis agad. Storya sa tabali ba? Storya sa ta. Di po gumata po, yung dili pugson. At dunong ka namin kaya kang tulog. Storya sa ta. Naman. Nice ang lugar, no? Nice Jude ang lugar. Nice kayo ang view, nice ang weather. Layo na kayo tagyantuan ba para mag-unwind? Okay na ba ta? Okay na ta? Tinuod jud bitaw nga, nindot jud kayo ang view nga imong gidalhan sa kuan, nindot kay ang place na imong gidalhan Gani, sa kuan. gani. Pang unwind jud siya, pang relax, makaunahon na tagtarong. Pero dili pa jud ko ready. Di pa ko ready nga mo pasaylo sa imo. saon ka man?